matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Biyernes, Pitsa 18 ni buwan sa Hulyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa tumabalita, resolusyon paghangyo sa kaap og DOTR nga iapil ang Iligan sa airline destination giduso sa konseho. Konseho giuyunan ang usbaw sa honorarium sa mga senior citizens sa board members. Public hearing sa pagregulit sa motorcycle taxi gipahigayon. Department of Finance gipatinaw ang isyu sa 20% nga tax deposit. De La Rosa dili mo tambong sa suna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. SOJ Remulla no comment mahitungod sa reaksyon ni former President Rodrigo Duterte nga kalukuhan ang paglambigit sa missing nga sabongero. De La Rosa nagtuo nga pagtabon lamang sa isyu sa First Lady ang subling pagpalutaw nga dakpon siya sa ICC. Sa gawa sa nasod, Trump nagpatuman og 10% nga taripa ngadto sa BRICS. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Butan natahong walay lugar katiguman. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipasar sa ika-19 nga konseho sa Iligan City ang mga sugyot nga resolusyon o ordinansa ni Councilor Attorney Marlene Yang nga magtumong sa pagpalambo sa street lighting sa syudad o paghangyo sa Civil Aviation Authority of the Philippines, Department of Transportation o sa major airlines nga ilakip ang Iligan City sa airline destination names alang sa mga flights paingon sa Lagingdingan Airport. Samtang ang mga ordinansa nga iya ang gipresentar nga naglakip sa pag-institutionalize sa usa ka underground na cabling program o pag-amin sa City Ordinance number 11-5685 giaprobahan na alang sa unang pagbasa. Si Konsyal Direk Xiao ang bag-ong chairperson sa Committee on Public Works and Infrastructure. Mao ang kauban ni Konsyal Yang isip co-author sa tanan niya nga mga sugyot nga nagpakita sa mayong koordinasyon o kolaborasyon alang sa kaayuhan sa Iligan City. Si Konsyal Yang ang Committee Chairperson sa Energy. Giuyunan sa konseho ang resolusyon nga gisugyot ni Konsehal Providencio Bong Abragan Jr., Committee Chairperson sa Senior Citizens and Veterans Affairs, nga naghangyo kang Mayor Frederick Xiao nga umintuhan ang kasamtangang allowance sa mga senior citizen board members sa Federation of Senior Citizen Association of the Philippines Incorporated gikan sa 2,500 ngadto sa 3,000 pesos. Sumala pa ni Konsehal Abragan ang pagpataas sa allowance
gitawan usa ka panginhanglan tungod sa gasto sa transportasyon, ilabi na kay ang uban nga mga board members nagpuyo sa mga hilit nga lugar o kinahanglan nga motambong sa matag meeting nga ipahigayon na pila ka higayon sa matag bulan. Gipangayo niya nga dugang 500 pesos matag buwan makatabang aron sa mahatagan og hustong suporta ang 15 ka mga board members sa ilang gimbuhaton. Gikonsulta ang mga opisyal sa barangay, habal-habal driver og asosasyon og ang uban mga stakeholders bahin sa operasyon og regulasyon sa motorcycle taxi transport network vehicle services nga mag-operate dinhi sa Iligan. Kini atol sa gipahigayon nga unang public hearing sa niaging adlaw. Kini usa ka serbisyo sa transportasyon nga gagamit og mobile app nga gakonektar sa mga pasahero ngadto sa mga driver isip dugang kapilian nga sakyanan alang sa panginahanglanon sa mga commuters. Lakip nga giskutan ang legality, guidelines, demand og sa serbisyo sa mga motorcycle taxi ingon man ang kahigayunan nga mahatag og panginabuhian sa mga motorcycle driver dinhi sa Iligan. Ang unang public hearing gitambungan sa mga kadagkuan sa Department of the Interior and Local Government, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, Iligan City Traffic and Parking Management Office, Land Transportation Office sa Philippine National Police, barangay officials og motorcycle operations con operators, representative sa angkas og joyride o gipanguluhan kini ni Konsyal Pisyong Larasabal, ang chairman sa Committee on Transportation and Traffic Management. O karon sa balita sa kauluhan, gipatinaw sa Department of Finance nga dili bag-ong buhis ang gipatuman kundi pagpatuman sa nag-inusarang tax rate nga 20% sa tanang interest income gikan sa deposito. Aron na tangtangon ang dili patas nga sistema nga mipabor lamang sa mga katawhang adunay long-term deposits kon kini human nga makadawat og grabing pagbatiko sa publiko mahitungod sa mga provision sa Capital Market Efficiency Promotion Act kon SIMIPA, partikular na nga giskutan sa pagbuhis interest gikan sa bank deposits. Dugang pa sa ahinsya nga ang 20% nga buhis sa interest ang gipatuman sugod pa niadtong 1998 ayha pa na palabang ang SIMIPA nga nahimong epektibo niadtong Hulyo 1 ning tuiga kung asa gitangtang lamang ang mga kani exemptions o preferential rates sama sa 0% tax sa mga depositor nga sobra 5 ka tuig na, nga 5% ngadto sa 20% nga tax sa short-term deposits o 15% sa tax sa dollar deposits. Kung magdeposito ka og usa ka gatos 1,000 pesos sa bangko, adunay 2% nga tinuig nga interes, mokita ka og 2,000 pesos human ang usa ka tuig. Apan dihang gikuhaan sa 20% nga buhis, ang mahabilin sa imong interest ang 1,600 pesos na lamang. Sumala pa sa DOF, 99.6% sa kinatibuk-ang deposito ang kanhinang gipahamtangan og 20% nga buhis. Tumong lamang sa SIMIPA nga himuong patas ang long-term o short-term depositors. Gipatinaw pa sa ahinsya nga dili kini retroactive, bot ipasabot ang mga daang deposito ay magpatuman ang balaod ang magpabiling sakop sa kanitak tax benefits. Dili usab lakip sa 20% nga tax ang mga savings sa ilalom sa SSS, GSIS o Pag-ibig nga magpabiling exempted sa tax. Gikompirmar ni Senador Bato Ronald de la Rosa nga dili siya motambong sa ikaupat nga State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 28. Dili sumala pa niyang makigplastikan ang senador sa pipila ka mga magbabalaod o pipila ka mga tawo nga gikan sa Malacañang. Mao hinungdan nga dili na lamang siya motambong sa suna. Dili pud maayo nga motambong siya sa suna nga magisingisi bisan nagsakit ang iyang kasing-kasing. Gipatinaw sa senador nga personal niyang desisyon
desisyon ang dili pagtambong sa SUNA ug dili usab siya gusto nga idamay ang uban pang senador nga kaalyado sa Duterte Bloc. Bisan pa man ini, gisulti ni De La Rosa nga wala siya'y gilauman kung unsa ang ipanulti sa presidente sa pagpahigayon sa iyang SUNA. Mas mag-focus na lamang sumala pa niya ang administrasyon sa pagpalambo sa panginabuhian sa matag Pilipino. Nagdumili nga maghatag og komento si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla mahitungod sa nahimong reaksyon ni former President Rodrigo Duterte sa isyu nga nawalang sa bungiro. Dihang gipangutana sumala pa ang naasong kalihim sa ahensya kung unsay masulti niya sa gipahayag sa kanhi presidente nga gitubag lamang niya kini nga no comment. Sunod kini sa dihang gisulti o bansagan ni former President Duterte nga kalukuhan lamang ang sumalapay pagkalambigit sa drug war sa pagkawala sa sabongero. Sa kasamtangan, sumalapay base sa mga gipahayag ni Justice Secretary Remulla nga nakitaan nga adunay koneksyon ang isyu sa isabong sa nahitabo nga war on drugs. Bisan pa ang sentro sa gilusad nga case build-up o investigasyon ang nakafocus sa mga nawalang sa bungiro nga sumala pa niya ay posibleng adunay intersection ang duha ka managlahing isyu. Samtang sa niaging adlaw gipaugkat sa naasing kalihim ang tulo ka patayng lawas sa Batangas aron mapailalom sa mga pagsusi. Gipamugo sumala pa ni Secretary Remulla nga dili angay sa likway bisan ang ubang kaso sa kalit nga pagkawala sa mga sabongero. Gi-divert lamang sa Palasyo sa Malacañang ang mga isyong gibato ngadto kanila. Busa subling gipalutaw ang hisgutan ng arestuhon siya sa International Criminal Court. Kini ang gipaklaro ni Senador Ronald Bato de la Rosa human ibutyag ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga posibleng maaresto ang senador kung magpagawas ang ICC og warrant of arrest bato ngadto kaniya. Una nini gilambigit si First Lady Lisa Aranita Marcos sa pagkamatay sa retail executive nga si Paulo Tantoco nga maoy usay gipanghimakak sa palasyo. Sumala pa niya nga pagtabon lamang sa isyong gikalambigitan ni First Lady ang hinungdan sa pagpalutaw nga arestohon siya gikan sa ICC karong wala na may gipagawas nga arrest warrant bato ngadto kaniya. Gitubag usab sa senador ang pahayag sa Executive Secretary nga hatagan sumala pa siya og susamang pagtratar sama kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte kun ugaling dakpon siya sa ICC. Dugang pa niya nga usa ka dakong kasaypanan ang gihimo sa administrasyon sa kanhi presidente apan gawas ng paghihapon sila nga mohimo og gusto nilang subling buhaton ang lain usab nga dakong kasaypanan. O karon sa balita sa gawas sa naso, nagpatuman si US President Donald Trump og 10% nga taripa ngadto sa mga kanasurang miyembro sa BRICS sa economic bloc. Sumala pa ni Trump nga ang pagkapurma sa BRICS usa ka pamagi aron nga isabotahe ang pagsaka sa ekonomiya sa Amerika. Dugang pa nga ang plano nila nga magpatuman og ipahinay ang US dollars kinahanglan og saktong solusyon. Ang grupo sa BRICS gilangkuban sa mga kanasuran nga Brazil, Russia, India, China ug South Africa. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, adunay taho sa nasod sa Butan diin ang mga Kristohano nagtigom ngadto sa mga temporaryo lamang nga lugar. Bisan pa man nga naila ang nasod isip nagpahigayon o gross national happiness sa ekonomiya niini, usa ang Butan sa mga naglotos og mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon sa Butan walay temporaryong tigumanan sama sa simbahan tungod kay usa kini ka Hindu-centric nga nasod. Mainumduman sa kasaysayan nga ang naasing nasod gisudlan sa mga Kristohanon pinagi sa medical missions. Bisan pa man nga gibawal sa nasod ang mga bisyo sama sa sugal, sigarilyo, inom, walay ni isa sa simbahan ang gipaaprobahan sa nasod nga makatukod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical storm nga Krising anak ni mahimutang sa gilayong 310 kilometro sa sidlakang bahin sa kasiguran Aurora
or 345 kilometro sa Silakang Bahin sa Itsagi, Isabela. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matag oras nga adunay pakusukuso nini nga 80 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 kilometros matag oras samtang ang hangin habagat parayo makaapektar sa Central og Southern Luzon, Western og Central section sa Visayas, ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Aurora, kon Aurora ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, Zambales, Bataan, Mimaropa, Negros Island Region, Western Visayas, Metro Manila, Zamboanga Peninsula, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, ubang bahin sa Central Luzon, Northern Samar, Quezon, ubang bahin sa Visayas ug ubang bahin din sa Mindanao. Ama ka sinati paghapon karong adlaw o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, epekto sa tropical depression nga krising o hanging habagat. Sukod sa temperatura din sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:36 ug mosahapon niya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Magpasalamat og muingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.